I decided to send this letter para sa mga minyo na, sa mga batanon, ug sa uban pa nga tigbasahan dire. Unta kini nga sulat makahatag og inspirasyon sa inyuha. Kini nga mga panggitabo, summary lamang sa kinatibuk-an ug ang tumong lamang ani nga sulat kay ma-share nako sa inyo ug unsa ang kinabuhi sa usa ka minyo. Salamat sa paghatag og panahon sa pagbasa. Maayong adlaw admins and readers of this page. Tawaga lang ko ninyo sa pangalang Eleanor. Usan ako kaidaran karon ug aduna nay apo. Atong naap ako sa akong kabatanunan. Love seems to be the most beautiful thing we always wanted to find. Ang among kalipay nagadepende sa amount sa gugma nga among gaka-receive from random people, family, and friends. Pero karon, I have had reached at this certain age and I realized that there are so many things I was not able to do, but I feel so fulfilled. Sa una, I thought life is about finding love, destiny, fate, or whatever they call it. Pero sa paglabay sa mga bulan, adlaw, ug mga katuigan, you'll realize that it is hypocrisy to believe that you can really find a person who is destined for you. Nagdako ko nga layo sa tinuod na akong ginikanan tungod kay bulag na sila og naanay tagsa-tagsa kapamilya. Akong lolo ug lola ang nagatiman sa akua ug tuod man ang nagpaskwela sa akua. Sa una pagbata pa ka, pag wala ang imong mama sa imong kilid, magsige ra kag hilak hangtod sa makatulog ka. Hoping nga inig mata nimo naa na siya sa imong tapad. Pero sa akong case, kapila na ko naghilak, kapila na ko natulog, pero walay mama o papa nga naa sa akong kiliran. Sa una magkita rami sa akong mama o papa ini graduation ako. Mag-away pagyud sila. Nagsugod ang among love story ni Zach. Dili niya tinuod nga pangalan. Atong nitungtong na kog high school. Ang kahimtang nilang lolo ug lola dili sa paghinambog, pero inila sila sa amo ang probinsya. Kay dako og yuta, unya kwartahan. Gipaskwela ko nila sa usa ka private school. First year pa ko ato, ug mga madre ang gahandle sa school. Gabi ka strikto, unya maputlan gyud lagi kag sungay kay sige ra mog ampo. Until sa na-adapt na nako ang environment ug diin, nakasinati ko og pakig-ila-ila sa mga classmates ug schoolmate nako. Hangtod nga pag-abot nako og 4th year, nakaila nako si Cherry. Nahimo nako siyang best friend, partner in crime sa tanang kabuang. Ug ato nga time ni ana si Cherry sa akua nga musulay ko no mi og uyab-uyab for experience lang daw. Kay aron di sa daw mingaw among suok. Ato nga time manul gyud ko kay basta about na sa uyab-uyab kay medyo conservative manggod sila lola og lolo. Until nga si Cherry naa nagyuyab. Sa hunahuna nako muraraman di ay og barkada ning uyab-uyab no. Musulay kaha ko ani. Gilabay ang mga pila ka semana na ay gipaila-ila sa among uyab ni Cherry, classmate og barkada rapod niya. Hilumon kaayo og mura kag maulaw sad og tagad kay dili mo tingog og dili unhan. Syempre, batan-on ka og looks matter gyud sa imuha. Si Zach isakto ra og nakapasarasad. Pution, gwapo, pero dili gyud ingon nga taas. Pero okay ra sad kay dili man sad ko taason.
Sa una sa among time, label manggidaan na ay ma-attach og magkilig-kilig. Og uso pagyud sa una manguyab ang lalaki, bisag walay assurance kung sugton ba sige panguyaban. Karon kay lain naman kaayo. Pangutan-o naman kadaan og naaba kunoy chance, pag sure mo mga langga, ayaw na lang mo pag uyab-uyab. Og tuod man, syempre uyab na mi ni Zach ato. Exchange og love letters, regalo, date after school. Cute lagi kaayo huna-hunaon ang way sa courting dati kay mga tubang sa parent unya mangurog sa kahadlok. Dili pagyud katutok sa mata sa ginikanan sa bai kay mahadlok. Pero karon, dali naman kaayo kay chat-chatra mauyab naman diretso. Masakitan kuno kay gigos og di jud mi karelate anang mga terms sa batan-on ron. Ignorante Israel pamiato og wa ko nag-expect nga first ko niya nga uyab og first pud nako siya. As in first love. Og tuod man bata pa mi kaayo ato, impulsive og aggressive, nakahimo mig sala. Naburos ko tungod kay bata pa ko, adlok na kaayo ka og wala ka kabalo og unsang imong buhaton. Nahadlok mi og maayo sa among mga parents, pero kailangan namo atubangon ang among responsibilidad. Nangatubang si Zach sa akong lolo, lola og even to my mama and papa. Nag-ingon siya nga mamalayi na siya sa akua, and then after na ako mag-18th, ay pa mi magpakasal. Og syempre, to save my family sa reputation, misugot sila lola ug lolo. I became a mother when I was on my 17. I became a wife right after my 18th birthday and will be forever a housewife. Atong adlaw nga nakiila na ako ang tao, or the day that I met that person, all I think is that siya na. Siya na ang akong gusto nga makauban sa tibuok na akong kinabuhi. Siya na ang gusto na akong maminyuan. He's the sweetest guy you could ever met. Og makaingon gid ko nga siya ang akong ideal man. It was all cute, kilig, and I can feel the butterflies in my stomach whenever we're together. And yes, maybe that's how it feels. That's how it feels when we were still young. Kilig matters for us because being in a relationship is what that we always crave for. Feeling nato kompleto kay ka when we find someone, when we were able to confide everything. Pero ang tinuod di ay, dili gyud inana. It's a love bombarding practices we tend to believe that love stories are like what we saw in the movies. I actually never decided to be a mother. I was just an impulsive kid with full of dreams for herself and for her family. And yes, naburos ko sa sayop. And that day when I confirmed it's a mixed emotions you would ever understand. Kanang overwhelming kaayong experience. Wala ko na-expect na mahimo kog usa ka inahan. Ang iyahang ingon nako, dili ko angay mabalaka kay atubangon niya ang tibuok nga responsibilidad para sa akua o para sa among anak. He was very happy and I couldn't say I don't want to be a mother in front of him. Kay I was tied with a responsibility that neither my child has to do with it. Dili na ko kaya ipa-abort ang bata just because it hindered me. It was my fault and I should blame myself for it, not to the child.
Kay kung makastorya lang ang bata siguro, iya kong tubagon nga ma, I never wish to be in this world. You just made me. When I made up my mind nga dili na ako ipa-abort ang bata, that's the day I mess everything, including my dreams, passion, and as a daughter. Gibuhat sa akong lolo tanan para lang mahawas mi sa kaulaw. I was forced to live with that man who knows nothing about life. Dili pagid mi preparado. Unfair kaayo to nga setup kay si Zach. Kaya pa kay niya mo padayon sa iyahang pagskwela while I was left in the house to do all the household chores and take care of myself because I am pregnant. Tanan nga kilig moments kay nawala ra. Ang kabata noon, the sweet and caring boyfriend I once knew, ay nawala rang tanan. It's all unfamiliar. The person you once knew changes as days go on. Sa dugay namong panag-uban ni Zach, mailhan og mugawas na gyud ang mga batasan nga gitaguan while uyab pa mo. Makaingon ko nga dili pa gyud mi ready. Dependent pa siya sa iyahang parents o sa iyang mga barkada. Kanang makaingon ka nga insensitive kaayo. Kanang ipa-feel sa imo nga gikapoy na kaayo siya without him knowing nga wala ray katunga iyang kakapoy sa akong nasinati while nagsabak ko. Safe na ko nga gipanganak ang among anak nga wala ang lalaki nga akong gituuhan nga will be my knight and shining armor. Wala siya dinha. I was alone nor ang akong ginikanan. Si lolo ug lola ra ang naa sa akong kilid ato nga time. He spent his night drinking with his friends as he always would. Ug ato nga time, when the nurse gave me my baby, nihilak gid ko. Lipay kaayo ko og ang tanan nga regrets nga naa sa akong kaugalingon na nawala gid sila. Sangko sa langit ang akong kalipay, ug ang naa lang sa ako ato nga gabii, kay ang kaisog nga bisan unsa may mahitabo, akong padakon ang akong anak. Akong ampingan ug mahimo kong maayo nga ginikanan sa iyaha. Tabangan ako siya para ma-achieve ang iyahang mga pangandoy ug ako siyang kanunay nga suportahan. August 28, adlaw nga nakasalmi and become officially husband and wife. I've been dreaming days since childhood. To walk in the center aisle with the man I wanna marry and spend my life with. It was a fulfilled dreams indeed. As we both made our vows in front of the people and to the universe that no matter what life offers us, magpabilin mi og ang gugma namo sa kanunay og hangtod sa hangtod. I know you were tired, exhausted, ug nagbasol gyud sa tanan. But you still managed to say nothing to me, thinking that you'll hurt my feelings if buhato nimo. Pero nasakitan gyud ko. Knowing nga, ang imong gugma nako gakawala sa matag adlaw. Nagkadugay gakawala ang imong feelings nganhi nako. It was not a happy marriage. Ang pamilya nga atong gibuo tungod lang sa responsibilidad. Ug sa paglabay sa mga tuig, I can sing ang atong gugma sa usag-usa na wala. And the only thing that matters for us is the responsibility we had for our children.
Siguro mao ang hinungdan nga naay uban tao nga mahadlok og pakasal. Dili tungod kay mahadlok sila nga mahigtan, but because dako gyud kaayo og changes once fully committed na mo. Maabot mo sa dry season og even wanted nga magbulag na mo. Hangtod sa nanganak ko sa among second baby without him again, kay naa na siya sa gawas ato. He managed to graduate college by the support of his parents and decided to work abroad. Iya hatong desisyon og wala gid ko niya giignan about ana. He just did nor hurt my feelings. All I cared is that ang kaugmaon lang sa among mga anak nagdepende sa amua. Ug sa pagpanarbaho niya didto, I received a monthly allowance from him every month. Hunahuna na ako okay ra kaayo as long as he cares for our children. Pero sayop di ay ko. Nahibaw na ako nga naa di ay siya'y lain nga kauban na niya sa trabaho. And it put me into a terrible feeling. I was devastated, anxious and depressed maybe. Kay gihigugma gid nako siya. Giignan ako akong mama about ana, but instead of empathizing me, niingon ra siya nga ayaw pataka og istorya ana day. Nanginabuhi og maayo ang imong bana para sa inyong kaugmaon. Maura na ang akong nadungog sa iya og tuod man na ako pa'y nahimong dautan. Dapig sa iya tanan na akong kaliwat ug ako pa'y gibaliktad sa akong bana nga ako kuno'y nagbisyo diri ug syempre nasuko ko sa akong mama kay even once wala na ako na feel nga nagpakainahan siya sa akua. All I have that time is my 7-year-old Maria and 2-year-old JB. Gahila ko at ubangan nila and feel sorry for not being able to hold my tears. Og magpaka-strong nga inahan para sa ila. Nawala ako sa akong direksyon. Siguro nahimo na akong coping mechanism ang paggala with barkada. I was desperate to go back to the time I was on school, where I only have to study and had freedom. Og sa tinuod lang, isa ko sa mga inahan nga murag feeling dalaga sa una. I spend money he earned on useless things. I buy luxury for myself. I let my parents watch and take good care of my children. Gauli ko nga hubog and pointless. Nahimo kong barkadista. This is the things I should be experiencing right now and not that bullshit life I wasted for years with such a useless man. Mao dapat niyang mga butang nga akong gaka-experience karon ug dili ang kinabuhi nga akong nasayangan for years para lang sa useless nga lalaki. He don't have the right to take everything away from me. Mauna ang akong mindset dati, excuses na ako for my unhappy married life. He was able to reach his dreams while I was stuck in the mistakes nga among gibuhat. Mauni ang feeling nga mahimong dependent sa imuhang bana. Dili nimo mabiyaan whenever you wanted to. Kay kabalo ka nga kailangan nimo siya para sa inyong mga anak. Sa pagkahuman sa iyahang kontrata, he decided to go back here in Philippines for good. Nag-ingon siya nga he already had enough money to start a business ug dili na siya gusto mapalayo sa iyahang mga anak. Kay love kaayo niya. Nagpabilin mi nga bana og asawa by choice. We spend night together for the sake of our needs
not because we were so in love with each other. Wala na spark. Nawala na ang love diri namo. Di ka po'y nagidmi. Marriage is no joke. They say maybe you were unhappy because you married so young and wasn't able to experience the things nga imo untang nabuhat atong batan-on pa ka. I kinda agree with them, but it's actually not the reason for it. Siguro it's somehow a factor, but objectifying it as a reason for a failure marriage is not true. Daghan kong nakita nga couples who got married at a young age, pero nagmalipayon sila sa ilahang kinabuhi. Daghan kong nakita nga couple and even know them personally nga naminyo sa ilahang early 30s but still not able to make their relationship works. Ang pagpabilin nga malipayon kay choice. O ang pagpili ana nahimong grabe kalisod para namo. Walay adlaw nga dili mi mag-away. Sakit nga mga storya ug mga pagmahay. I never ever feel like I was loved since the day nga we decided to live on the same roof together. Maybe that's what makes us a full-grown person. I became less affectionate to my children and to my husband. Guston lang nako nga laag permi with friends bisag asa kay dili ko gusto uli sa balay. Nabuang ko sa barkada, gasto diri, gasto dito. Inom diri, inom dito, ug even nakasulay nag-drugs for fun. As in happy kaayo ko sa feeling bisag sa mubo lang nga panahon. Gauli ko nga hubog, ug maunay rason para mag-away mi sa akong husband. And finally had a chance to let out everything we suppress inside our heart. Kailangan ba na ako mag-suffer, ani, sa tibuok na akong kinabuhi? Unsa akong nabuhat para ing anion ko nimo? Gikapoy na ka? Nagbasol ba ka sa tanan for not using condoms that night? Kay kung gipangutan ako nimo? Yes, kapoy na kaayo. Gikapoy na ko seeing you continuing your life as if nothing happens on us. I sacrificed everything I had, including my dreams, para lang ani. Ug ang imong gibuhat was to take and take every hope I have for this family. I am so done. I cried so much in front of them. Are you that unhappy that you have to bring out this in front of our children? Ang ingon niya. Gipangutan ako nimo og gikapoy na ba ko? Yes. Gikapoy na ko. I never imagined to build a family to the woman I once thought of. Wala ko na preparar and yet you have done nothing to make your parents at least able to hold this arrangement until makagraduate kog 4th year high school. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko at school and all you did whenever I come home is to shout and scold me for not being a perfect father and a good husband. Look, Eleanor, I am not enjoying everything that happened back then. Kung kabalo lang ko nga inani ang mahitabo, mas maayo pa nga wala ti ka na ila. I was unprepared and I feel like I was forced. My God, Zach. Katong nahitabo nato, wala man ta nagplano-plano ato. Bisag ka isa, wa ko kadungog or wa ka kadungog sa ako ang gibasol ti ka sa akong mga pangandoy nga wa natuman. Kung buot na hunaon ni imuha maning sala pero nganong ako ang kinahanglang mag-antos. Being affectionate doesn't cost you arm and leg. Dayon nitubag siya nga,
So all of these tantrums because I failed to show my love for you. Mata na, Eleanor. Our good old days were gone and we are here because we had a children. We have a family. Be mature enough to understand things. We are not here for ourselves and we are here for the sake of our children. I know I can't rely on you in financial, just at least to be a good mother to them. Ingon siya dayon naglakaw. Nagsigir akong hilak atog, wala ko kabalo nga perti na po di ay hilak sa akong mga anak. All I did was to hug them tight. I felt sorry for not being able to give them a happy family. Ug sa paglabay sa mga adlaw, walay bag-o, sige ra mig-away ug even naabot sa point nga we're no longer sharing the same bed. And yes, I decided to put a walls on him. Ako tong idea. I want to protect myself from our heartaches. Atong mga panahon nga galayo na ko niya, mausad to ang mga panahon nga akong gibira ang akong kaugalingon tagsa-tagsa para akong maayo. Nagplano ko og unsay angay buhaton para ma-overcome nako ang tanan nga sakit. I decided to start a small business without everyone knowing except kay mama. Bisag dili misuon nga as in murag best friend pero I can fully understand her now. I know nga gibuhat niya tanan para matagaan kog kumpleto ug malipayon nga pamilya like I want for my children. Pero naagi mga butang nga lisod kaayong kabuton. I started a coffee shop and a bookstore at the same time. It cost me a lot of time that sometimes it made me decide to just sleep on that store instead of going home. Mauto nga pagmuuli ko sa balay, mag-away na sad mi kay naalagi gyud daw ko'y kabit. Di ko siguro gikapoy na kog tubag og patol sa iyahang mga storya. I just answered him, oo, na ako'y kabit. And then mulakaw na ko og mopaingon sa akong kwarto og matulog. My children was in school all the time. That's why I am relieved that they don't have an idea about what's going on with me og sa ilahang amahan. Ang kwarta nga akong gigasto para mag-start sa akong business is the savings I had and the others was given by my mother og sa akong papa as a gift during my wedding. I just didn't use it for long. None of them knows what's up on me, except sa akong mama. Gilabay ang mga bulan and I'm enjoying everything. It's a good business and it made me forgot that I had problems. Lipay kaayo ko nga nakasugod na ko sa pagkabot sa akong pangandoy nga mahimong successful businesswoman. One time na uli ko sa balay, medyo early pa, when I go to the kitchen to drink some water. O gitawag ko niya. He was busy cooking so many foods. He asked me nga tilawan ko no na ako ang iyang giluto. So I did. Gitalawan na ako og niingon ko sa iyaha nga maayo. Mulakaw na unta ko pagawa sa kitchen but then he hugged me from my back and og niingon siya nga, is that the only thing you have to say? Tayo niingon ko niya nga, come on Zach. Zach, wala ko'y oras para ani o gikapoy nako. I answered og gihawa ang iyahang kamot. Tayo niingon siya na ako nga, did you really forgot what day is it? At least make an effort pretending you still did. He said, o gihawa na sa kusina. Giadto lang siya sa iyahang room and never came out. I was thinking na basig birthday niya or birthday ni Maria or JB, pero dili man sad so I gave up. Nangaon na lang mi og una sa akong mga anak kay wala pa man jud ni gawa si Zach. Og after namo nangaon, my daughter Maria handed me a piece of paper. Happy anniversary, Mama and Papa.
Unya drawing dayon nga kaming kunuhay tuduha sa iyahang amahan. Nakahila ko and I just realized nga mautong pasabot ni Zach sa kitchen. I feel so sorry and bad. Niingon si Maria sa ako nga asa daw ang ilang amahan ug nganong wala pa daw. Kay niana man daw ang iyang papa sa iyaha nga mag-family date daw mi human og panihapon. Og after pagstorya niya, murag gikumot ang akong kasing-kasing, pero inig mahinumduman ako ang iyang gibuhat sa ako Maulit og magsurok ang akong dugo. Gabi na to pero wala gihapon ko katulog. Nakonsensya kog maayo sa akong gibuhat, so I decided to go to his room and reconcile to him. But when I got there, it was empty. He wasn't there. I tried to call him and ask him where he is, but another person was on the phone. And he said if I can manage to get my husband at his place, it was totally drunk and we're not able to go home alone. After namo makaabot gikan sa balay sa iyahang friend, he fall asleep in the car and since wala ko'y katabang mualsa sa iya, I just let him sleep in the car. Well, tanaw na ko siya, nagsigir akong hilak. I stayed the whole night right on his side watching his face. Nimatakog sayo kay naay deliveries maabot mga 4 a.m. and I just kiss Zach og niadto na ko sa work while siya tulog yapon. Hapon ako nga nakauli og pag-abot na ako sa balay, nakita na ako siya sa sofa. And seems like gikan siya sa iyang trabaho o gihulatan gud ko niya. So you're finally here. Ingon siya sa ako I already sent Maria and JB to mom and dad o kung gusto nimo silang bisitahon, pwede kaayo anytime. Ingon siya sa ako Mautong natingala kaayo ko og nangutana kong ngano. Nganong kailangan tong buhaton. Dayon niingon siya sa ako ngano man di ay. Mautong giignan ako siya nga, Zach. Joke ra ba ko para nimo? Kanusa ka nimo gi-consider ang akong desisyon before ka mag-decide sa mga butang? Dayon niingon siya sa ako kanusa man sad nimo nga gipangalagaan ang atong mga bata. Ug gitubag lang na ako siyag. Yes, I do. Dayon ingon siya nga mao ba? That's why you're always not on home? Spending time with your kabet. Maaglaag-laag ka tibuok kaadlaw ug mao ba na ang rason nganong si Maria o si JB had to join ride on our neighborhood because their parents are busy. Og dili nila kaya nga moadto sa eskwelahan para sunduon sila. Dili nimo deserve mahimong inhan. Gusto ba nimo ibutang sa atong mga anak ang kaulit nimo? Tungod kay nahimong failure ang atong relasyon. Gusto ba nimo na? Mautong niingon gid ko niya nga, grabe Zach. Asawa ko nimo pero wa ka kabalo og nag-unsa ko. Nganong permi kong wala. Wala man lang ka naghatag og time to know my whereabouts. Unya mo ingon kag nangabit ko. You don't have the right to say it as if you were a good father to them. Failure man ko for not being able to achieve my dreams career. But I did never fail to be a strong, independent mother for them. Gipanganak na ako si Maria o si JB nga wala ang akong bana sa akong kiliran. Gidagan ako si JB sa hospital sa tunga-tunga sa gabi kay naa siya'y sakit. Ug asa ka atong mga panahona. Naa ka sa imuhang mga barkada. Malipayon ka nga gilive ang imong kinabuhi abroad with that successful career and woman you met there.
You were never there when we needed you the most. Wala ka sa panahon nga gikinahanglan ka namo, as bana nako ug amahan sa akong mga anak. You're good for nothing. Giingon na nako while gipahira nako ang luha nga gaagas na sa akong noong. Ug ako siyang gibiyaan before I could say things nga akong basulan. Wala siya'y karapatan para i-question ang akong pagkainahan. Wala siya kabalo ug unsang akong mga gipang sakripisyo para sa ilaha. Dili na ako pwede biyaan or kaya na akong biyaan sila kung gusto na ako. Pero mas gipili na ako nga dili, kay dili ko gusto nga hatagan ng akong mga anak o dili kompleto nga pamilya. Kigasalig gihapon ko ug gapaabot nga moabot ra ang panahon nga maokey ra ang tanan. Ug I never cheated on Zach. Even nga nakabalo ko nga nangabit siya sa laing nasod. Walay mga times nga dili mi mag-away. Ug naabot na mi sa stage sa among relationship nga bored na kaayo. Nga murag dili nakaganahan ug maglagot na ka sa imuhang partner. Usahay makahuna-huna ka nga murag nag-ipon na lang mo for the sake nga matawag sa mga tao sa inyong palibot nga malipayon og kumpleto mo para sa inyong mga anak. Kanang kapoy na jud siya pero walay exit. Natoy time ni uli ko sa balay, nag-ulan to kusog kaayo. Sige kong tawag pero way mo tubag ug wala sad ang susi sa among butanganan. Nakahila ko sa kalagot while basa na kaayo ko sa ulan kay sarado ang gate. Gitawagan na ako si Zach unya lahi na sad ang nakatubag. Nihilak na lang gid ko murag hopeless na jud kaayo ang among relasyon. Tua na sad siya sa iyang barkada nag-inom. Nilakaw ko ug niuli ko sa balay sa akong ginikanan ug there gigakos ra nako ang akong inahan. Giigna nako ang akong mama while kahilak nga ma. Dili na nako kaya. Sayop ko. Siguro nibuhiin ako sa una pa lang. Dayon giingon ko sa akong mama nga, "It's okay, nak. You did great raising your children." Ug gitubag na ako si mama nga, "Ma, sorry, pero I can't no longer endure everything." Gibuhat na ako tanan para lang magpabili ng among pamilya. Pero sakit na gyud kaayo. Dayon niingon si mama nga, "Don't be sorry, Eleanor. Kabalo kong nasakitan kaayo ka atong gianhi ka diri last time. O giignan lang tika nga ayaw pagpataka og storya. Not because akong gakampihan si Zach. Pero ang akong ginamin lang ato nga time, kay it's your family matters and supposed to be solved by the members of the family. Kabalo ko nga bata pa kaayo ka, but you have to learn facing your own problems. Kay karon ni inahan na ka o ginikanan. Dili na ka pwede nga moadto lang bisag kinsa kung naa kay problema. Because mama ko nimo, og failure sad ang akong marriage life sa una. Dili ko konsentidor nga pagkaginikanan. I came from a terrible and toxic relationship. Maong wala ko kabalo og unsay angay i-advise sa imo para ma-okay ang tanan. Pero isa ra nako maingon sa imo anak. Ayaw suna ang akong sayop nga desisyon sa una. Ato ba nga ang imong mga problema? You have to be strong. Wala ko'y hanaw og asa na si Zach.
Pila na kaadlaw ug wala gyapon ko ni uli sa among balay ug na ako sa akong lolo ug nagrelax ako sa akong utok. Ma-feel gid nako nga concern kaayo sila sa ako ug mura ra kong bata nga ilang giatiman. Naatoy time nakita na ako si lola nga nag-inusara sa gawas, nagbisbis sa tanom. Wala ko kabantay nga tulala na di ay kaayo ko ug nagbaha na ang hose. Gitawag ko niya ug nanglingkod mi sa lamisa doon sa mangga. Ug nag-ingon siya sa ako nga, "Kabalo ka, Eleanor? Atong naminyo ko sa imong lolo Teodoro. Daghan kaayong mga panahon nga gusto na nakong mo give up sa iyaha. Pero wala na ako buhata. Daghan king mga panahon like dili na ako siya gusto makita. O gakaulit kaayo ko sa iyaha, pero wala gid na ako gipili nga mo give up. Daghan kaayong mga panahon nga na ako sa sitwasyon wherein I thought nga dili na nako kaya mo survive sa mga kasakit nga iyahang gibuhat sa ako. Pero wala ko nibuhi sa iyaha. Ang kaminyuon dili pareha sa magkaon ka sa buffet nga kung busog na ka, mudili na ka. It's a lifetime promise you have sworn in front of God. Mauna ang kaminyuon and you have to go through ups and downs. Your life right now was no longer yours. Naa na kay mga anak. Og that time whenever we had a fight with your lolo, gahilak na lang ko nga tan-awan ng imong mama ug ang imuhang tita. Apil na sabang imong tito nga gahilak. Sa ila na ako nakita ang kusog ug ang kalipay para mupadayon sa among kaminyuon. If mawalaan na siyang strength, you have to be his strength. Ikaw dapat ang mahimo niyang kusog. Kung mawalaan na siyang kaisog, kailangan nimo mahimong isog. Kung di na niya kaya protektahan ang inyong pamilya, protektahan na nimo no matter what it cost you. It's no longer about your feelings. It's about what your children would feel. Marriage is like that. Inana ang kaminyuon, Eleanor. Being a happy couple is a choice. So with putting end on it. If you gave up now, does it make you feel any better? Dayon, ingon ko sa akong lula nga, wala ko kabalo la. You have to hang in there. You have to learn solving problems instead of running away from them. Ayaw suna ang gibuhat sa imong ginikanan nga mas gigusto nila ang motakas sa responsibilidad tungod kay gikapoy na sila. Instead nga ayuhon nila. Unsa may nahitabo. Di ba na minyo sila otro pero same situation raman gihapon. Mag-away gihapon sila sa ilang mga partner og muuli usahay imong mama dire kay nag-away sa iyang bana. How can you solve your problems when both of you don't have the courage to face it? Friends and parents can't solve your problems. Maong atubanga naa. Istoryahan ninyo og let go of what's hurting you and focus for more tomorrows. As long as wala ka niya pasakitan physically, instead of crying here, adtua ang imong bana og protect your family. Kung naay kabit, fight for your relationship. Make him love you more. Be in a hobby of thinking that giving up is not the solution to live a happy life. I am sure nga love kaayo ka ni Zach. Siguro na overwhelmed lang mo sa mga kalit nga responsibilidad nga inyong giatubang.
Kay ug wala kaniya gihigugma, dugay ra kaniya gibaan. But still, gipili niya ang magpabilin og kanasadang imong angay buhaton. Dagan kaayong mga panahon nga pwede kaniya biyaan pero wala niya gibuhat. Kay gahuna-huna siya sa inyong future o sa inyong mga anak. And that's the most beautiful advice I had ever received from my mother and my lola. And the most beautiful memories I had with them, where I was able to reconcile with both of them, where I was able to talk again with my father and laugh together. Gimingaw ko mahimong little baby nila. Now I am already on my 50s and my children are all grown up. Swerte kaayo ko nga naminaw ko sa akong ginikanan ug sa akong lolo ug lola. Nga dili mo give up ni Zach bisan unsa may mahitabo. Sunday after nakog adto gikan church uban si lolo ug lola. Pag-abot namo sa balay na tingala mi nganong daghan kaayo sakyanan nakapark. Ug even naa si papa ug mama nga himala ra jud kaayo nga moadto si papa sa ila lolo tungod sa past relationship nila ni mama. Pagsulod na ako sa balay, nakita na ako si Zach naglingkod sa sofa. Na ay daghan flowers dala. I don't know kung unsay nahitabo kay pati ang iyang parents na aman dito. Wala ko'y idea o wala sad ko katingog kay nagtindog ra ko nga murag statwa. Kahilakon na kaayo ko. Maayong buntag dam. Ni Ana ang mama ni Zach sa kang lola. Dayon niingon sad si lola nga maayong buntag sad ma'am. Salamat sa pagbisita ninyo sa balay aron mahisgutan pod nato ding problema nila Eleanor ug Zach. Ug unsa may angay buhaton ani. Dayon niingon ang mama ni Zach nga lagi dam, maugyod laging ni anhi mi diri kay aron mahibal-an gid namo ug unsay problema. Kinatingala naman mi nga didto naman nagpuyo si Zach sa balay. Apil ang mga bata ang gipangdala naman. Day, wala mi kabalog unsay problema or gibuhat sa among anak sa imuha. Isip usa ka ginikanan, wala mi katungod nga mag-apil-apil sa inyong problema. Pero gusto namo nga matabangan mo nga masulbad ni. Nianhi mi diri karon aron matagaan mong time nga magstoryahanay sa inyong mga problema. Ug tuod man, nagkastoryahanay mi ni Zach. Grabe na namong hinilakay ug pangayog pasaylo sa among kakulangan as a partner. Niana siya nga ato nga time nga unta tagaan pa nako siya gigayon para ayuhon ang among kaminyuon. Ni-confess siya sa iyang affair og ni-swear nga dili na niya otruhon. He said nga nabuhat to niya sa una thinking nga dili ko malipayon sa among kaminyuon ug napugos lang ko tungod sa responsibilidad. Kay kabalo siya og unsa ko ka-ambitious woman unya na failed ang tanan tungod sa iyaha. He was looking for someone who is happy with him. Ug dili ipa-feel sa iyaha nga usa siya kadakong sayop to someone's life. Nga dili siya pangunahan ug tagaan siyag time to handle situations on himself. Tagaan siyag oras para makadecide og unsay angay para sa amo ang duwa. I was sorry for it kay I know nga the day nga nag-ipon mi wala na ko'y laing gihimo kundili isumbat sa iya ug unsay angay og dapat niya buhaton para sa amuha. He was sorry for misjudging me nga naay kabit, where in fact I was starting to achieve my dreams he ruined daw kuno. We become toxic for each other's life and never had the courage to make time solving it. Thinking nga, it will be over for the both of us if we do. Sa pagkakaroon, ang among relasyon sobra pa sa maayo nga magtiayon. We are more than just a best friend and a savior. Makaingon gud ko nga, it was not a perfect relationship,
But it was the greatest fulfillment we had made as a couple and as a parent. Napilion kanunay ang usag-usa kaysa nga dagana na lang ang mga problema. Nga magpabilin sa kanunay bisan unsa pa man kalain ang sitwasyon nga among giatubang. To stick together through ups and downs. Og higugmaon ng usag-usa sa kanunay ug hangtod sa hangtod. As what we had promised on our vows. Inahanapod si Maria karon, and she also faced problems from her family, but she never gave up, nor did she run away from it. Giignan ko niya nga, I am her best teacher. If there is one thing I have learned from my married life, that is, marriage has no preparations. Bisag pag muingon kag, prepare na kay ka para ana. Life always offer unexpected twist. There's always a first time. Kailangan lang gid nimo nga manghawid og musalig sa mga promises nga inyong gibuhat at tubangan sa Ginoo. Marriage is not only for happy season. Naay mga lain kaayo nga season and dry season. Kailangan lang gid nimong atubangon na nga kauban mong duha ug magpakalig-on for what direction nga inyong gipili. We are hypocrites to believe that naay saktong tao para sa atua. Sakto ta para sa ubang tao. If pilion lang gid nato ang magpakasakto. Hadlo kaayo ang kaminyuon. And at the same time, the most beautiful nightmare for every couples. Dito ginatest ang inyong relasyon o ang inyong pasensya. It's like entering in a maze. It's either nga magpadayon mo duha og inyong sutaon ang mga butang to make it until the end, or muhunong na lang mo. Og i-choose nga maunagid na ang inyong dead end. Never regret anything that once made you happy. Marriage is a battlefield. Dili solusyon ang pag-undang. Learn to open up and trust your partner. Atubanga ang mga problema nga kamo duha ang mag-uban. Buhatan ninyo ang tanang butang nga kauban mo. Kay inana ang kaminyuon. To bind your soul together. Ug mao kana ang atong confession karon mga Kayusan Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Ayaw baya mo kalimot sa pag-subscribe sa atuang YouTube channel o pag-click sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga confession nga atong i-upload dire.